Gihulagway na usab sa atong ebanghelyo unsaon pag sinati nato sa langit dinhi sa kalibutan, kining gitawag og gingharian sa langit or gingharian sa Ginoo. Kining gingharian sa Ginoo, naa diha ang tinuod ug way katapusan nga kalipay. Nya kini diayng kalipay, labi na dinhi sa kalibutan, mura diay ni siya og tanom, mura sa ni siya igpapatubo sa pan nga dili diha-diha dayon, inanay na ay process of growing, growth. Kabantay ba mo inigtubo sa tanom? Makakita mo nga naglihok siya, nagtubo, makita, makabantay mo sa iyang tubo ana? Nakabantay, pero makita na lang. Hindi man mo mutubag, wa mo mututok anang tanom. Tutuki ba ang tanom ba, mag-anam ba siya tubo? Makita ba nimo ang gatubo siya? Di nimo hapit makita eh. Pero mubiya ka niya, karong adlaw imong nakitaan usa ra ka buok dahon niya, mubiya ka. Igsunod adlaw imong tan-awon, oh, muduha na. Pero mag-apong gyud ka niya kay gusto nimong motubo dayon, magduka ka, di ka kabantay. Pasabot di ay nga dili ta magdali-dali aron ta malipay aning kalibutana. No, bitanang ang gitudlo ros mga tao kana magyong ana ba, one click ba nya, lipay dayon. Munag wa nakakauyon sa imong buhok, sud lang kag parlor, igawas nimo, bag-o na kag buhok. Ganahan kita ana. Igsod nimo parlor, igawas nimo, bag-o na kag kuko. Igsod nimo, igawas nimo, taas na kag pilok. No, mao mo na atong gusto. Nya wa ka kauyon sa imong bana, text lang kag lain, na kay bag-ong bana. Usa lang ka text, a text away. Wa nakakauyon sa imong asawa, text lang kag laing babae, usa ra ka text, nana dayon kay bag-ong asawa. Mao na roy atong gusto. Nya di ta kasinati ana og langit. Si San Ignacio, ika kamanghura ni siya sa 13 ka managsuon. Ma-imagine nato kung unsay kalisod sa ginikanan nga 13 ka buk-anak. Paminaw ko ang ika-13, makaingon jud ko, "Sus, Ginoo ko, Ginoo ko, kadakong problema ani." Ika-13 naman eh. Pero kay giantos man, gitagaan maghigayon nga motubo si Ignacio, medyo ana pa gyud ang iyang pagtubo, kana bang murag may pagkabuangon ba? Dili siya ba Diyos nun? Pero naa lagi pailob, naa lagi pailob nga giatiman lang gid siya. Niabot yung panahon nga napahimuslan siya sa kalibutan nga matod pa diri ang usa ka kahoy nga gitawag og mustasa, inig tisok sa liso, gamay kay nang lisuha, pero inig tubo na ana, anha na manugdon ang mga langgam, magsalag ang mga langgam, mupasilong na tas landong ni ana. Mao sa na nahitabo ni San Ignacio sa de Loyola. Pag hingkod na gid niya, diha pa nakita pagka mapuslanon di ay sa ika-13 nga anak, no? Kinsa ninyo dinhi ang gustong mga anak og 13 ka buok? Taas ang kamot. Ang niisa sad wala naman sa kapuslanan, wala na. Ang niisa ba, wa na sa paglaom. Oh, ambot lang og naamoy anak. Congratulations kung motudlo mo sa inyong mga anak karon, kay mga tiwasono naman mo kasagaran diri naong kanang inyong mga anak or inyong mga apo, tudlo eh na ayaw gyud kana bitang mura din kag ma ma-discourage kung daghan nag-anak. Imagine na, Ignatius of Loyola, ika-13 kamanghuran, nahimong banggiitan nga santo og naghatag og kanindot sa simbahan pinaagi sa mga Jesuits. Ang mga Jesuits mo'y nagtukod anang mga educational nga mga universities sama sa ning ato dinhi, Ateneo de Manila. Oh, kasikat ana nya seminaryo, mga formation sa mga pari nya, naa pa gyud nila ang kanang mga counselors, family counseling, may kay sila ana, pastoral missionary works, may kay sila ana. Tungod na ni Ignatius, ikatreseng anak nya dinhi sa atos Pilipinas. Kahinomdom mo ni anhing Cardinal Jaime Sin? Cardinal Sin ba? Kinsay nakailang Cardinal Sin, nakadungog, taas ang kamot. Oh, grabe kay to, Cardinal tos Manila. Mao to'y hinungdan nga nahitabo ang EDSA 1 og EDSA 2. Og 1986 ba tong EDSA 1? Unya year 2000 or 2001 ba tong EDSA 2? Oh, ana. Siya gyapon ato, sikat kay ito nga pagka-kardinal. Kay bawo mo og ikapila siya anak? Taga kuan man to, taga Kalibo, Aklan. Wa mo kibaw? Ah, mo lagi na di man gud mo magsusi-susi. Kanang atong pagkamarites ba, ato sa nang gamiton sa tinarong ay kana bang ato sang hinumduman ang mga kinabuhi sa mga banggiitang tao nga nakahatag og nindot bas katilingban. Si Cardinal Sin, 16 sila ka managsuon, usa ra ka inahan, usa ra ka ginikanan, usa ka inahan, 16 sila ka buok. Ika-14 siya nga anak niya. Atimanon pa gyud kaayo kay asthmatic siya. Asthmatic ba, kanang di magsilbi og patrabaho og uma, kay mag-uuma man to sila, di magsilbi kay asthmatic ana. Galisod kada diyot-diyot lang atimanon, diyot-diyot lang maospital. Pero tanawa, nahimong kardinal, nahimo pag yung reformist sa atong nasod, naghatag og nindot kaayo nga historical record sa atong nasod. Ingon ana, mauna siya ang gitawag og patience endurance or patient endurance, ang pagka mapailubon nga magpaabot hangtod makabot ang gingharian sa langit. Ang atong mga santos nagpakita gyud aning paggamit aning virtue of patience. Kasagaran sa mangumpisal nako, moingon din, "Mubo kay kog pasensya, pader. Mubo kay kog pasensya. Masuko dayon ko." Ah, sige ko na bilingi ay mong tupad, inataas kag pasensya. Ah, kasagaran mubo kay pasensya, hapak dayon. Ah, mao sa to akong anhing mama, mubo kay pasensya, tig-ik lami gamay, piti dayon ana. Supak lang gabay, ikaduhang igham, piti na slatos ana. Kusi dayon ana. Mao man ato impatience nya. Gatuo ta nga kanang impatience makausab dayon sa kahimtang. Kini manggong goodness, kani bang kamaayo, dili na siya sama sa kadautan. Ang kamaayo, inanay nga mopaila sa iyang kaugalingon. Ang kadautan, outright gina bang ana day na ang kadautan ba. Pero ang kamaayo, inanay, inanay kay na siya. Mura lagi adlaw, maay man ang adlaw daw. Tanawa, di ba, inig silang, inanay ana. Ang tanom, maayo man na siya, ah, inanay kay ng tubo. Pero tanawa ng lunop, flash flood, di ba, bang, kausa ra ka, patay dayon. Kanang makras ang eroplano, bang, bangga ang sakyanan, bang. Kanang maadi ka suyop, hay dayon ka igsuyop nimo, hay dayon. Ah, kana ding mga premarital sex, inig tukhang, suka-suka dayon, dali ra gyud kayo. Pero ang mga maayo buhat, sama nang mo graduate kag kurso, mo agi pa kag kinder, mo agi pa kag grade 1. Grade 6, grade, ano pa na? Grade 10, grade 12, first year college, hangtod fourth year, basta kapoya kada adlaw, siging report sa eskwelahan. Kapoy. Pero kung pasensyosa ka, pasensyoso ka, maabot gyud ka sa anang maayo. Sa unang pagbasa, ang mga tao nakasala katong mga kauban ni Moises. Ngano man, si Moises nag-standby og 40 ka adlaw didto ibabaw sa bukid sa Sinai. Dili na nila makita didto sila sa ubos. Isa, ah, wa na tay Ginoo. Maghimo na lang tag atong Ginoo Ginoo kay may nang doon na gid tay Ginoo. Ah, nakasada yung sila. May gani si Moises kay pasensyoso kaayo. Bunga sadto sa iyang encounters Ginoo. Unsa may iyang gisulti? Pusdak to niyang unang gisuwat sa Ginoo nga Ten Commandments, saka siyag balik, ngayo na sad siyag ikaduhang gisuwat sa Ginoo, unya iyang gihangyo ang Ginoo, pasensyahi in taon kining mga tawhana. Kung di jud ka kapasensya niya Ginoo, ako nalay patya. Matod pa niya, papasa na lang ng akong ngan diha sa basahon sa kinabuhi. Ningon ang Ginoo, dili nako papason ang imong ngan kay buutan man ka. Kadtong nakasala mo'y akong papason, pero kay naaman ka nga mo pasensya nila, ala, dad-an ang mga tawhana ngadto sa akong gisaad nga lugar, pero silutan gina nako sila inig-abot sa saktong panahon. So kining atong pagka dili mo pasensya, musangko nig silot. Pananglitan kaning ato dinhing gibuhat nga sige tag baligya aning slot, hinay kayng halin, no? Hinay ba? Di gusto mo itong gunahon na biya sa tako nga sus, ikaugma ka, no? Nindota kag mahurot na ni kahalin ang slots, pero inanay jud kayo. Gitudloan kita sa Ginoo nga hinay lang. Ay, ay kay pagdali kay madagma man ka anang magdali, dagan kag maayo, posible man nga madapsot ka. Hinay lang. Ah, na inanay lang, pero na nagihalin. Oh, atong gahapon na sa increase sa atong halin sa atong slots. Ah, pila na may atong halin karon sa SBF DAG? Niabot na og 37,205 ka slots. Oh, pakpak. Hinay, hinay, hinay lang. Nya gikan sa 76,000 atong gibaligya originally, karon 38,795 na lang. Oh, naganam nagkaubos. Hinay lang. Nya sige sa mong palit, hinay-hinay sa mong palit, kada semana palit mo usa ka slot, hinay-hinay lang ba? Pero kining akong four slot challenge, di ni madag hinay-hinay kay karon man ni siyang August 6 kutob na dool na malang kinutuban ani karon namang Domingo. So nana sad tay four slot challenge, niabot na sad og 1,143 ka kabuok ka four slot challenge. Ah, pakpakan sa gyapon nato ni sila. Ang importante di ay kaning tao nga pasensyoso or pasensyosa, maka-appreciate sa matag increase of goodness. Dili ba di ba dili dayon mangandoy og kanang dako ba, dako. Maka-appreciate ta sa ginagmay nga mga kausaban sa tao. Pananglitan imong bana palainom kayo. Ayaw ingna hunong anang imong inom ha. Ana, ayaw. Ingna lang ha, nindot untag mohunong kas imong inom, imong paghubog-hubog. Nya ang imong bana, after mga one year nimong sinulti ani nga nindot unta mohunong kas imong inom, imbes makahurot siya og usa ka case nga beer, pila man nakabuok usa ka case? 24. Oh, 24 iyang mahurot kada semana, after one year 23 na lang kabuok. Ah, di ba? Nya unsa may imong isulti? Ay, praise the Lord, nakadisiplina na gyud ka. At least usa ka tuig nakadisiplina og usa ka botelya. Mao nay patience. Pero kung ka, ha? Yan inom man gyapon ka. Ako day, ako na jud gipaningkamutan. Nihinay jud ko sa akong hinay, naong nimo. Hubog man gyapon ka. Pero wa nimo ipha pila ka buok botelya ang iyang giinom sa una. 24 to iyang mahurot, karon 23 na lang. Imong bana nangabit, hunong na nimong pangabit, di ka mo buwagan giti ka. Ayaw, ingna nindot untag mohunong ka ng imong pagpangabit ana. So after mga 10 years nimong sinulti, 10 years, imbis nga moadto siya siyang kabit kada semana, moadto na lang siya kaduha kada buwan. Oh, di ba? Okay na kay na di ka mo appreciate ana. Uy, hasta inig text-text, masuko pa man ka. Ah, di na Ginoo na maulian. Pero moingon ka, "Ay, salamat, imbis four times a month, nahimo na lang twice a month. Praise the Lord," naagyoy kausaban. After 10 years nimong pailob niya. Di ka ka-appreciate na. Oy. Oh, tanawa. Wa gyud mo ana. Wa gyud mo ana di ay. Mao na hapak dayon, singhag dayon, patay dayon, buwag dayon. Adi jud ka ka-experience og langit ana. Pulos lagi na pressures, pulos kaguol. Mao na pailob gyud, pailob. Mao na ang Ginoo is very patient to our sins. Ako ug ang Ginoo dili pa pasensyoso, dugay na kong gikuha dinhi isip inyong parish priest. Ngano man, tungod kay buangon kay kustanan. Daghan kay ninyo dinhi mahadlok na hinuon nako, no? Ana, labi na ning mga kani bang na nag-alagad simbahan. Kulbaan sila nako. Ako muna biyas ginhawa nako yung paubos mao na gini ang akong pinakanindot nga batasan. Pero paghanag yung maging Mahilag igingon kisay mo bisa karon, mao ni, "Ay, salamat inta." Igpangutana diri, "Kinsa di mo misa karon?" "Padre Siano." Ayan. Unsay akong assignment ter isip lector o ugma ha, ika mo ay morning. Hulo, Padre Siano na morning. Patay taan. Ngagas ding singot ba? Ngagas ding singot. Ah, sakitan biya sa kuan ang magtan-aw, no? Ah, mura mog mga ratol, pero pasensyahan lang gid nako kay after mga 4 years ang katong maningot sa una, katong 4 years ago maningot niya mangluspad, inig abot na ko diri karon, singot na lang, wa na luspad. Oh, di ba? That is good improvement ana. Ah, katong akong mga staff diri nga mupalayo gid nako nga tuig kaon ikaon, ah, karon mupaduol na sila. Ah, panagsa labi nag na sila tuyo nga papirmahan, muduol na ba basta na ipapirmahan del, wala yung pirmahan ni del. Ah, pirma na. Salamat, muduol na gid in town na na improvement. Patience lang. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna, pasensya lang, mamatay ra ka. Na, pasensya lang, pailob lang, mamatay ra ka. Pasabot ay lang pagdali aning kalibutana nga mobiya din kasi imong problema, mamatay ra ka. Hinay-hinay lang kada adlaw, paduol na gyud ka na sa imong kamatayon. And once mamatay ta, kita gitag langit. Pero kung nagpractice tag pailob nga Diyos nun, wap ata mamatay, kakita na tag langit, sama sa nahitabo sa mga santos o nahitabo sa mga tao, labi na sa mga ginikanan sa mga santos nga pasensyoso, pasensyosa kaayo, nga nag-alima sila mga anak bisag daghan kaayo, sa mas pamilya ni San Ignacio, pamilya ni Cardinal Sin ug uban pang mga pamilya, nakaproduce gyud sila mga saintly children tungod sa ilang patience. Manindog ta mga pasensyosa, pasensyoso.